Para gyud sa masabtan gyud ba. Nag-viral karon ang picture sa Romualdez Rice nga diin na dunay bugas nga gipanghatag dito sa Tagum City, Davao del Norte, mga kabombo. Ang akong pangutana mao ni, ngano kinahanglan pa man nga naay pangan sa naghatag sa bugas? Bisan pagkwarta sa politiko ang gigamit sa pagpalit sa mga bugas, klaro og tataw kayo nga pamulitika ang tuyo og tumong sa ilang pagpanghatag og bugas. Samot ng kwarta sa gobyerno ang gigamit sa pagpalit sa mga bugas. Samot nga garapalan gyud kaayo. Samot kangil-ad tan-awon kung panalitan man gani kwarta sa mga magbubuhis ang gigamit sa pagpalit sa mga bugas o nya gihatag ato sa mga tawo nga naay pangan sa politiko, mga kabombo. Pero katong Romualdez Rice nang tuo ko nga kwarta to sa mga Romualdez ang gipalit atong bugasa nga gipanghatag sa mga tawo. Pwede man tingali kamuhatag og bugas sa mga tawo nga wala imong pangan. Kung mutabang gani ka sa imong isig kaingon, dili na kinahanglan nga imong ibalandra imong pangan unya napay picture magkuyog gid pirmi og mga kameraman, mga kabombo. Aron ingnon nga nanghatag og hinabang, klaro man kayo nga pakitang tao ang gibuhat ani ng hatag og bugas nga naay suwat nga Romualdez Rice sa, mga kabombo. Kung tinuod ka nga matinabangon, di na kinahanglan nga imong ipahibaw sa kadaghanan nga nanghatag kag bugas gatos mga tawo. Igo na kay nang makatabang ka sa imong mga kaigsuonan nga mga pobre bisa pag walay nakahibaw, mga kabombo. O mga